Yo, what up mga amigo, mga amigas sa kahanginan. For today's video mga kawarap, mag herbal ta, magkuantag herbal, organic ta, organic medicine. Ang ato ada yung gi-prepare karon, nagmash ta o oregano o sa uban tawag ni siya kalabo. Kalabo ni siya para good for cough kanang mga ubo, kanang mga nanay mga plema diha. Gay-gahi na. Ato lang kuanong salaon lang nato. Kining pagsala ani sama ra sa pagsala sa inyong mga hinigugma. Dapat inyo yung isala para di mo masakitan ba. Ay agay. O tara. Ato nang salaon niya. After ni kodop magbutang puta og lemon. Magpiga tag lemon juice. Ubay po. Magkuha sa kog lemon. Nya di gyapon ni siya masayang mga kawadap kay kini akong mga gipanguan. Ako ra po ni siya ilawg sa manok na to. Kuha sa tag lemon. So nara tong lemon. Harvest ni sa tanom ni Ate Juan. Indot itong na-squeezer. Okay, gahi gid ba. Okay, so shake. Then atong tungaan daan kay sharing is loving. Tunga mi ni mama. No. Ya, tagay. For healthy living, tagay. Goods kayo. Pwede na sa tanang kato, ibutang ko to sa tubig. Ay, dito yung maglinis ito? Lemon. Na lemon. Yung tututangan kay dili kay kuan. Dili kay like baho ba? Bakit ito ang sige magdukduk sa ano nang take on? Ang mga mananak no, kaumong mga ano. Naanad man ang manok na kuha ni good. Kung mabutang ka na, kailangan tayo. Di mo bitan ang nagkuhan ko dag kanang screen. Kanang di adapit ako man nang kural na kay para sa screen. Another shot. Dili na siya pure. Follow for more.